Tangin niya. Iwar mo. Alis ka bagay. Hi, Miss Tessa. Morning. Barrio, barrio. Ito kita mlete kan kamu bigat. Biyay. Nagitaro kita. Yeah, handa mabaling ako na kaya dati ko Kaya da nga po din. Po din na ta. Anda ta na iruruot. Ay, wan. Wan pabigat atan. Tano may ko. May kota na on. Bulag. Ba't siguro may tayaban na lang. Din. Kasi kalap na dati. Tumatulot ta. Less na pigsaya. Kita kan to ko diyan nung balin mo nga imula dito no makmet. Iko, di palang nya. Oy, palang para Palang tirahan ta. palang. Repar yan o ta. Hindi mo yung bulang na pinagmura sa ito yan. Already dati mo Balin niya. napudot to. Buwan na Mabalin kadagito yan na napudot to. Ako sa kapatid ka, lumipinigan. Dadagte tayo mantarwan no duma. Labas hit niya. Uy. Mawa nga laibigan ko ah. Nagado. Ganda. Nispiak. Nispiak mo na Robin. Inabutan da kapatir. Ah, Inabutan da. hangya dati abot. Haan, inabot si Suda ng abot. Naglayng dat. Napigsa. Kapan natin pang lati. Pagkakilati na. Buena. No ko ang kalo murag kin ko ka siguro may lock mo Oy, JT. jay ko. Hindi ka guyo dakitin ko hapat. Bueno, yan ko. Sa bibro ko na kan system. Banog naman na. Ayan kal.